iyas. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nag-antos. Sa miaging panahon, ipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Nephtali. Apan ang maabot nga mga adlaw, hinuon niyang lindot ang agianan. Latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langit. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiog nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Ipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo, nagmayak sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inigkating ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inido. Kay gigupot mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisamon, ug ang karga na iyang gipasan, ug ang garote sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga natungog sa dugo. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambak, Diyos nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdati. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang tubag. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Ang tanan sa kalibutan, nakakita sa Awiti bagong awit ang Ginoo, kay nagbuhat siya katingalahang mga butang. Pinaagi sa iyang gahom ug balaang puso, nakabot niya ang kadaugan. ang tanan katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog, gipaila niya sa kanasuran ang iyang makaluwas nga gahom.